Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kabugnaw din sa imong kwarto, niya gipaningot ka. Exercise man good ko gawas nimo. Ha? Dali na. Higda na ta. Oh, Mateo, ngano ka? Ha? Gay unsa man ko? Nganong nangurog man ang imong kamot na migunit na ako? Naunsa ka, Mateo? Naugo katri. Oh, asa man ka? Nadto lang ko gawas. Mateo! Oh. Uy, nga naman tos, Mateo? Pamak sa bugart. Ano ka? Ingon ka, kung gakos ko, Sarah, maayon ako. Nyara ha. Nya imo nang nagakusara. Wa. Ano man? Kurog man ko. Kurog ka? Lagi. Ano kurog man ka? Awa. Higigda, mi Sarah, kauban mo ni ka. Nya. Nya, gunit ko niya. Oh. Imo siyang gigunitan. Lagi. Eh. Gunit ko niya. Ah. Kay ako tagakson. Unya dong. Kurog lagi ko. Di malasa na mo dong eh. Mauna ang tato. Magagakos na ang takasara. Maayo na ang takato. Pangaan mo eh. Sa saon man, kurog ko. Ibong gani Zara. Kumuto na ni mo dritso. Ma'am. Ano na? Eh. Anong nakadungog kong kurog? Akuan ma'am. Dali ma'am. Tabangi kong sudya. Sandali. Tabangi kong sudya ni mong anak. Nganong Ano? kurog pa man unta siya nga. Dayon na unta to. Ang sa higayon? Ha? Higayon sa unsa? Kuan ma'am ba? Kanang mamayo na unta siyang musulte. Nga, dili na siya magikuhiko siyang lawas. Ano mo ba? Agay. Ano naman? Agoroy. Ano naman? Doon na nasad kay binuang nga tambag bogart? Ito nga. Di na binuang ma'am. Ay, bungaan ninyo eh. Be, si Mateo akong pangutanon ha bogart. Okay, tana. Og ikaw bogart, pagpuyo lang. Ah. Ayaw pag-apil-apil. Adil ma'am. Ise, dihil pa. Di lagi! Dihil pa. Oh, di- Bantay bitaw gyud Lagi, yun lagi. ha. Sige. Mawa magyud ang imong uminto ba? Oh. Hangtod pag yun ang imong sweldo? Di ka maluoy na ko ma'am. Hilom? Maluoy. Mateo. Unsa may gitudlo ni Bogart nimo? Ma'am, murag diretso ro na pangutanaha ma'am ay. Ang adong mo reklamo mo ka? Ha? Dili magkabinuang ang imong gitudlo ni Mateo. Di lagi, pero kung sa in English pa, your question is leading. Usa leading. Kanaguhan kining komedyante ra mo ko din eh, ma'am. Di man ko leading man. Hilom oy. Eh, Hilom ha Bogart. Ge. Mateo, Oh. ari tan-aw nako ha. Ayaw nga tong Bogart. Usa gitudlo ni Bogart nimo? Ako, kuno gakusara. Aron kumauna ko ma. Tuara. Mauna imong gitudlo ni Mateo. Ako sa gituduan na ma'am. Aron kung takso niya Sara, makurintihan na siya. Makurintihan sa kalamiho niya. Maparihan na siya ni Dong Anton. Ayaw lang nako kay kuwam ko sa height, ha? Agaray. Agroy. Misugot sa kasgitudlo ni Bogart, ha, Mateo?
Suwayan ako, ma. Unsa na? Oh, Unsa na? pero, kurog kumayo. Unsa? Ibong lagi, Sarah, ma. Ngano, kusog ko, gunit niya. Mga ano mo dong maunang tato, di ba, ma'am? Maun to, ma'am? Agay. Ala. Unsay mauna to, ha? Unsay mauna to? Abati, Unsay bati, ah? Gusto ka usman? manampalong man. Ha? Unsa man? Ha? Ayay, ma'am, uy. Unsay ayay? Unsay mauna to? Tubag ako, tubag ako. Ang, Usman di ka. ang kurinti ba? Ang kurinti. Ato lang kutog mo kwarto, ma. Mama ni mo yung mugakson? Unsa ay tubag ka? Kay, mama, kay, ma'am. Wala gyud kay tarong, ha? Wow ko, Sarah, oy. Ibong siya. Anong kurog ko? Ayaw ka balakan ni Ana Adong Mateo. Ay, wa sa makasabot si Sarah sa imong gibuhat. Pero, ayaw na tog usba, ha? Ipausap, ma'am, ba nga? Ipausap. Ikaw, Kanag yung magruntihan sa matiyo ba? kapatyo na Eh, mo bugart, Hindi, ha? ma'am. Ha? Mami na, mama. Unsa? Kung makamauna niya inas dong matiyo, paggamit ni Sarah, mahimo na siyang tawo. Sa tawo! Tadeng. Hilong ha, bugart. Biya na sa kita na mami. Ipasuway lang gud, ma'am. Ipasuway ba? Masuway. Musugot sab ka ha si Sarah. Ha, bugart? Musugot ba si Sarah? Anak ka diya matog sa sofa? Aril lang ko. Dako ba imong katri? Kamu lang ngunyi ka to, Katri. Dali ra gud Mateo. Ano man? Nasuko ka na ako. Waoy. Nya kanang dugay malagi kang nibalik. Nangita bes man ka nimo. Ngita akong pinanggam ni ka. Gilang. Ari lang jud ko tog sopa. Ako lang bantay mo ni ka ugma. Good night, my living doll. Love you so much. Good night, Sarah. Good night, Mateo. Nagmata na di ay ka. Kanindot sa akong katuog da. Bitaw. O, wa lang ti katugawa. Naginit kong tubig. Ha? Nakapalit ay kagkalan? Wa man ti kalan. Kay wa ka man musugot nga mamalit ang mga gamit. Ay, kuwang kus kwarta da. Unsa may imong giinitan sa tubig? Heater good. Duna ka di eh? Akong gida ang gigamit nga heater sa akong igagaw. Nagkuha sa ko coffee o sugar. Ay, bilangon niya sa imong igagaw. Pobre kay imong kauban din is boarding house. Sus, yaw ko pag una ni Ana Anton. Unsa man? Kutawan ka na nako coffee? Kumao ka sa akong timpla? Suwayan. Mateo? Mateo? Ngano ka, Mateo? Gigunitan mo mo kong kamot. Sorry, damgo ko. Sorry, sad ha. Nahukaw na lang hinuon ako imong damgo. Magluto naman ko sa kusina. Ako untang patuparan si Inday Barbie ba? Sige, Sarah. Ako lang tupad mo ni ka. Sorry, ha? Ngano ka, Anton? Paitasad sa gitimpla ni mong kape. Uy, Abi nako, gusto kag black coffee. Kanang mutimpla gud ka. Ito man gud ka pero ayo. sobra sa di ka pait eh. Imong untang gipatilaw na ako una ang kape. Ay, sorry. Magkutaw lang ko gusab. Ay, ako na yung kutob eh. Nasuko ka. Nagdali ko.
Sorry na pa. Sige na, maligo na ko. Og, adto na ko magkape sa opisina. Unsa? Love, nasukugid ka na ako, no? Sige, sige. Ako nagyang tunan ang imong timpla. Tagay lang kog chance. Huwag ko masuko nimo, okay? Pero late na kay ko. Kuntunan ka pa nako sa pagtimpla sa akong kape. Okay na, sige na. Maligo na ko. Okay? Please? Bogart. Ganin na rin kung nakamatikod di mo nga nagsige kag padungog-dungog anang imong kanta. Kay kanta day ko, sir. Aw, naghaming ka. Doon na day meaning para nimo. Unsa ka? Ano kung dunay meaning good taon? Aon sa man. May labot day ko anang gihamham nimo diha? Ay, kani mo diskarte na ako na. Usay mo pagtuo, sir. Unsay imong gitudlo ni Mateo, ha? Bali mo na yun. Yung sa mga gitulong Mateo. Love song ba nang gisigihan nimong balik-balik, ha? Oo. Love song. Love song gani. Ambot ko kung saan nga love song. Hilom dia, uy. Uy, ikaw tingali hinungdan nga nung mikurog si Mateo nga migunit na ko, no? Mikurog siya, sir? Ako kunit-kunit, kumugurog ba ko? Unsa? Dinuara na diya. Mahawag ni bata, tawana eh. Mikurog di siya? Unsa lagi imong gitudlo ni Mateo? Wala gitaon din. Naa lagi. Biyong sama ko no? Ambot lang nimo. Bogart, Oh, wa pa'y nasabtan si Mateo sa among kaminyoon. ay lagi pa. Maong palihog lang biya, ayaw intaw butangig mali siya ang iyang una-una. Oo, day. Ay lagi paduol ni mo. Ha? Nga naman? Makasatan ni mo. Ha? Uy. Usam. Ay. Maglagot na sa kani ron, day. Ha? Nainabot. Nga naman? Bugard, Unsa na? biyayaw namin ni Sarah. Wala. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!